Mipadangat ug pahasubo ang mga kaubang gobernador dinhi sa Central Visayas sa nahitabo kang Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Si Cebu Governor Gwen Garcia nakugang sa pagpatay sa kaubang gobernador nga gihulagway niyang maayong higala ug usa ka dedicated public servant. Panghinaot niyang matumbok kung kinsa ang mga responsable ug mataral sila sa hustisya. Samtang si Siquijor Governor Jake Vincent Villa na sumuusab sa nahitabo kay gihimo ang krimen bisan sa kabuntagon ug sa panimay mismo sa gobernador. Mipadangat kini sa iyang mga pag-ampo ug pahasubo ngadto sa pamilya. Samtang si Bohol Governor Enrico Aris Umentado kinsa mao ang Regional Development Council Chairperson miila sa mga nahimo ni Digamo sa ilang lugar. Matud niini may taliwat nga bul-anon si Digamo nga nakauban niya sa pipila ka higayon. Kung nakita nato ang iyang determinasyon na matabangan ang katawhan sa Negros Oriental. Bisan pa man og init ang ilang politika didto, nagpakabana gihapon siya alang sa kayuhan sa maong probinsya